Oh! Paripaw mo na radyo! Kisa'y tao niya? Nga nung ipaw ang radyo! Naminaw ko eh! Wala. Patay na ko, ani. Wala nagsunod ako. Nalipat ko siya. Luwas ako. Ikaw! Di malasagin ako eh. Di malas ko kayo. Lahi na sang patay ang napalgan, ang biktima na Pagyakin ng telebisyon. Di anam-anam og pamatay na yung mga saka. Sama sa imong mga tao, hinay-hinay usab kining gipamatay. Magaigsoon ko diyan ni Kristo. Wala tingali pagkatapos kining sila nga patay nga metabo bisan nasa dapit sa atong siyudad. Atong iyampo nga dili unta kini metabo mga higala. Dinhi sa balay sa Dios. Tungod kay wa na makapugong o makasanta sa kagaw ni Cain nga may kuyanap sa atong dapit. Bendisyon niya ako, Padre, kaya ako nakasala. Isugid ang imo mga sala. Ikaw! Gipatay niya ang pare! Gipatay ang pare! Natusak-tusak ka na sa mga sa. Himatyo na ang imong kahon. Ayaw ka ko lang. Kanusa ka man mohunong. Hapit na. Kay hapit ko na sa mahurutanan. Gilamoy na gyud ay ang imong kahon sa kagaw ni Cain. Kagaw ni Cain. Dagkong ug ago sa kinabuhi ug dugo sa usa ka tinulo. Kagaw ni Cain. Sugilanon sa pinilo-pilo nga panimalus. Kagaw ni Cain. Sinuwat ni Fermin Colliantes Gomez. Direksyon ni Algin Abakita. Spinner Nelson Tantano. Recording engineer Achilles Hesim. Ilingaw kaninyo sa RGMA Production Center Cebu. Kagaw ni Cain. Nagplano si Roger iyang patyon si Alan. Naibaw si Sixto, hubog og dili hubog si Roger, kutob siyang isulti iyag yung tumanon. Gimama na sab ni Teresa si Alan, aron dili duawon siyang nervyos. Niya ang pagkabuntag sayo nga nanlakaw nga mahanog anak alang sa iya nilang meeting, paspas pero hanay ang diskasyon nila ni Roger og sa hippie. Mudunggo ang tulo ka mga dagkong bards nga nagkarga og 30 ka kinarngap nga mga sakyanan. Usas mga sindikato sa pamilyang Celis, mipasalig ang gaway sama nila ni Leo og mga kaubanan nga dili sila managana pagpatay niya atong mahimong problema sa ilang mga illegal nga negosyo. Just in case, kung may dili mo ug dili ato ka makasimhot ani. Hot doon silang pamatay, Roger. Hot doon silang patay. Good! Sa ako nagkikaingon ganiha. Kaniyo tumubo ra ka ining meeting nga aron madingaw ka gyud dinhi, Colonel. Jar, Yes, Colonel. si Mr. Lim. Oh, Mr. Lim. Hain ay makonected tawhan na alayo. Lagkas ni sa Coast Guard, unya plus nako. Misa mo takaliko. Glad to meet you, Mr. Lim. Si Acting Regional Chief Edwin Cristobal. Colonel Cristobal. Oh, Colonel Cristobal. Kanang mo kadungog sa imong nganan. Finally, na-meet na gilta ka. Oh. So, pulusin mo ning imong mga tao, da, Leo. So, seryoso ka itang niya karon din ni Chief. Seryoso gid kayo. Seryoso mi kay sa labing seryoso. Jar. Mas seryoso pa mi kay nimo. Mao kinay akong ganahan ni mo, Leo. Mo na hinulan nga bisag nagpambinaw ni sila nako ron. Muingon gyud ko nga ikaw gyud ang labing number 1 nako. Gikan gyud as kong kasing-kasing, Leo. Okay. Murag mo retire na si Colonel Cristobal, di ba? Optional retirement.
Muritay na kinuntuwi ka. Gamay lang amping, Colonel. Kung makapahimus ka na sa mga silis, makapahimus pagid ka sa mga benepisyo sa gobyerno tungod kay pulis ka. Okay, Leo. Tawag lang niya ko nimo. Kita mo i-direct contact, Leo. Ari ka mo tawag after twilight. After twilight, Roger. Okay. Enjoy mo tanan. May nalimtan ka, sir. Doon na yun. Pwede arita mag-istorya ka diyot, Leo? Unsay mo nalimtan? Hatagi ko kusa o duha sa imong mga binuhi. Kanang dili parehas na imong pulis. Kanang imong mga binuhi nga dili kayo expose. Para unsa? Kanang maayo bitaw kaayong mangitag paagi nga mamatay ang tao o mabuang sa inkadlok. Kinsay ipapatay o buangon nimo sa kadlok? Anak ni Amado. Si Alan. Dili ba wa may problema na si Alan? Dili lang kay naghatag siya problema nako. Personal ko niyang ipasakitan. Magkamao pa kung magkatawan, sir. Gikatawan talaga. Nakasabot ko sa imong ipasok. Personal ni Colonel ay nalag-apil-apil ni Leo. Kanagay trabahong lain. Patawgo na ko sila nimo. Ika na mahibaw nila kung asa mo sila gustong ikakita. Okay. Enjoy mo din eh. Kikoy! Tana! Bosing! Unya, misugot man ka. Ako, bisan dili unta, pero bisugot lang sab ko. Kaya iya, maginang hilig kayo. Gamay pa ng mga hura. Gusto na kita ng trabaho, ah. Oh, wa di ay problema. Naalagi. Kaya di mo gud sila sa mama magpapa nga magpuloy sa kumanghod. Porting hilak ni mama kay mo nang laya mong nahibawaan nga nakapasar ko na siya sa exams o nagsugo ng training. Di pa sila sa mama ni mo, ana? Nga may anak nga nangandoy gyud, gusto gyud nga mo alagad sa katawhan? Ang nabalakaan lang mama magpapa kay babae man gud akong manghod. Wa di ay nimo pasabta nga mababae o laki, parehas na rong panahona. Ay, di mo sabot. Uy, bisag lakasabot na sila. Nga nagsunod-sunod nga Excuse ha? Hello? Asa ka mo nito? Oh, hi! Lipay kay kung nanawag ka. Niag pahiyaw sa baliban, diya. Asa ta mo nito? Nagpatawag og press con ang mga militante karong alas 9 sa buntag. Kay mag-umento na sab kuno ang gasolin. Wa pa'y 12, mahuman na tingali na. Ato sa St. Bernard ang press con. Nagkatultol ka? Nagkatultol. Atuon ta ka. Wapay 12. Tuwan ako. Thank you. I love you. I love you. Ilan si Bibit uban si Ratos paniuntuan niya? Bye. Tugsog diha. Librihon ka ba yan ang magpaniudoon niya? Ako no. Di ko makapangutang og kantin ron. Kinsa guard? Nay, nakita ni Kwan, Ma'am, sa ngalan niya, Ma'am Teresa. Mao pa gani pagtawag adto. Yan naman dayon. Grabe hagong gugmaha. Una, Bet. Kisay nangita, guard? Si Mr. Roger Celes. Si Roger? Biar nasi pengon din eh.
dalakang ining bayana kung paano ko magtanaw kay nindot yung kay siya sinaktan. Hi, sir. Hello, Tess. Balik lang og lingkod. Thank you. Ganiya ka na? Nasuhay man lagi ka? Huwag ko mahimutang sukad sa akong pagbangon ganihang buntag sa'yo. Nga naman. Nahinundong ko sa akong nabuhat gabi nga miadto ko sa ilang alanog. Pagsamok-samok ko na yung duha. Wa na ko mainundong, Tess. Doon ako hingil at nagipanong tinto. Wa man. Nakatuog manoon ka. Gisapang ko na ko ni Alan. Giyatog pa siya ko ni Alan hanggang sa akong kwarto. Maunay, usa sa akong kapit din, Tess. Mga ikong pasaylo ni mo sa akong nabuhat dito silang Alan. Ang tinuod, batik lang kaayong akong reaksyon kay naghubog dayon ko nga akong nahibawan nga may relasyon na mo sa akong igso. Ang tinuod, gisakitan ba ako pero sa sabod na ko kay na ko tinuod Gipaagi na nako permis komedya. Naunhan hinuon ko sige ilan akong igsoon. Ang tinuod, Jer. Kani ato pa ko nagpaabot. Daan talagi ko. Kung nagigil akong pagtuog kani adto ka pa nga nagpaabot na musulti ko ni mus tinuod. Parang nakamaklo na manggug ko ni mo anak. Si Alan maway akong gipasapod, Jer. Dugay na kong naguwat niya ang musulti siya. Naparehas di ang gipati sa usag-usa. Kani adto pa, Jer. Bisan wa pa musulti si Alan sa iyang gibati di rin ako, pero nagkasabot na ang among hunang-huna. Na-feel na nako kung sa'y tinuod niyang gibati nga rin ako. Dugay na. Og na-feel na sab ni Alan ang akong gibati nga to niya. Dugay na. Mao ba? Bisan gipaagi pa ni mo serious ang kanan, maugi hapon, Jer. Di mo na igihapon ko balibatan. Mahal kayo na ko si Alan, Jer. Mahal kit kaayo na ko si Alan, Jer. Mamatay tingali ko kung mawa siya na ako. Well, tingali informal ning dapita kay aron maghibaw-hibawan na ita kung unsay tinuod. Pero sige lang, kaya nahibaw na ko kung hain dahi kong dapita. Pero sa laing bahin, kung sa kasakit ang gibati na ko karon kay nabati din ako ang tinuod gikan nimo, pero lipay sabi ako. Kanang kalipay nga akong gibati karon mao'y nibanlas sa gibati kong kasakit kay wa ka maadto og lain. Nakaragya po mapunta sa giisip kong igsoon. Naakas akong igsoon. Sobra pa sa akong igsoon. Naaka ni Alan. Maunay nakalipay na ko, Tess. Salamat, Jer. Bisag dili ko ni mo sultihan, pero mauni akong ipasalig ni mo. Mahalon o pangkaon ko gyud ang giilan ni mong igsuon. Mahalon o pangkaon ko gyud si Alan. Salamat ikay, Tess. Salamat ikay. Kon, mag-lunch ta. Pwede man nga magpaabot ko ni mo niya sa atong sulat. Maglakaw mi karong taod-taod, Jer. Naani tambungan nga preskon. Unya, nagsabot na sa mi si Alan nga maniud man sa preskon. Mao ba? So, salamat kaayo, Jer. Nya, agdon lang ko. Salamat sa imo pag-drop by, ha, Jer? Ato na ko. Bye! Bye! Ato na ka, sir? Ato na ko, guard. Ablahing ang tugi ko, Ha? Bossing! Oh, bossing! Naunsama ka, bossing? Bossing? May hila ka, bossing? Aw, wadi ay?
Agay, Bossing. Bossing. Patyon di ka kikoy. Patyon ka. Patyon ka. Ayaw taon, Bossing. Ayaw taon. Muligti akong uwa na, Bossing. Bukan ka. Ubiyan tadi. Agay kita. Bossing. Pahig taon. Sakit akong dugang kikoy. Murag maguba akong dugan. Murag maguba ang akong dugan. Murag maguba ang akong dugan. Hala. Bati adik na ko ni Bossing ko mo hilak ko. Murag lumot. Emilia, kung moabot si Sixto, inang to ako sa simbahan. Flor! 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 Uy! Ang liman di ay. Flor! Flor! Unsay nakita sa inahan ni Flor. Maalaot ka si Alan sa buhaton ni Roger. Mga higala at ang iyang uban pang mga sumpay ni nga tong sugilanon nga raguluhan. Kagaw! Ni Cain! Sugilanon nga sinulat ni Fermin Colliantes Gomez, Direktor Algin Abakita, Spinner Nelson Tantano, Recording Engineer Achilles Hesem, ug laing dalit kaninyo sa Super Radio Production Center.